Masig ka. Gapo. May muntag migo. Nabuhay juga sa bakak ba? May buntag migo. Kisa may nagingon mo ipadalan ko plete an hilag sibo. May buntag migo. Sige mo kag may buntag ini na may buntag. Di ba pangayo sa katahuran, reply sa na kung pangayo katahuran o makay batasan. Nangayo ko alang ka kadungog kay bungol-bungol mangga. Sa man migo, dayon sa may atong concern migo. Notana ko nimo nabuhi ka sa baka kisa nagingon nimo nga gipanhi kog sibog iplitihan ko ni kuan. Padadaan ka ni Brother Gabriel Sinisa og pamasahe kay para lang madayon tong debatiha. Kinsa nagingon nimo? Si Brother Gabriel Sinisa. Sa ato pa baka ko na si Gabriel Sinisa. Diba, pasalamat pa kas vlog nimo, nasayop lang ang ngalan kay gimo nimog David. Salamat ni David Sinisa kay generous kayo pada. So mamakak pa ka. Ikaw rin na nabuhis bakak niya. Ako. Nagbensyon ba ko sa kong vlog gikag Bukidnon o gikag Cagayan, gikag Mindanao? Gipiltihan ko ni Juan, ni Sinisa. Unsa ba itong gipadala? Para asam na ito, og nakag Cebu ano pasayaan pa bagag 2,000. Nabuhi ra jud kag bakak niya ko tayong malihon ay binuang. Ikaw gapo, nabuhi ka sa bakak. Ayaw, Brad. Kung nabuhi kag bakak, ayaw ko giamong. Ibo taga ipagul trabaho na istorya na nako ni abogado dire, daghan kay kag gibuhat dire. Brad, ayaw na nang abogado ni mo, Brad. Kay wala ta magisgot og kaso-kaso, Brad. Ayaw ko anang kaso. Di man Brad, abot ta magkaso-kaso nga naram ta husay nato dire ba sa bakit ang di kay kaso-kaso. Ayaw pag mao magaling na imo kaso-kaso ato ba nga sa tong kaso nimo ni Brother Kuan ni Ryan Basira. Anan magagayo. Sige ko ay ikaw. Ayaw sa ta magisgot ng kaso-kaso migo. Atong gisgotan migo ba? Musukol kag debate atong imong gi-proposal nga tema migo. May lagi nga anhig Cebu, librehon tagagplite. Dili lagi ko Cebu. Ang gusto na ko online. Ikaw mo nang hagit, busa, gusto na. Lagi nang hagit tong debate nimo online akong gusto. Dili face to face. Tumang ka. Niya, talaw ka. Gusto ka na. Ako ay libre hagplite. Kaya panitan ko na imo bakak. Magpalibre. At anawara magpalibre pamasahe niya pagawot din nga kisay kayo mo nga magpalibre ko. Di ko man siya gapo kanang gitawag o kining vice versa ba? May pagwata na yung vice versa. Paminaw. Ay, sige, binata. Ikaw rin lang binata. Paminaw ha. Librehon tagagplite, si Talibong, si Stalwart, si Alima. Kampani mo anak katapi. Ako yawa. Pagkanon ka mo dire. Pagkanon. Ako yawa. Ako yawa. Libre ka uli. Anang yung ibang libre pa. Anang yung ibang. Paminaw. Kasi mo ka nga. Humog magay ka. Paminaw. Dahil Opel, mga challenge, kami libre haplite kay kami mga nahari kay panitan ko na inyong bakat. Pag sure, oy, panitan, istoryahe. Ang na to, sa kutob na yung ginawa. Panitan lang ka na imong bakat. Ano di man ka musukol sa ko online? Online? Talaw! Dirita sa kining kwan, madara ka o ka ng internet objection? Unsay internet objection? Challenge sa ko ni mo ni. Online, diata sa imuhang platform. Ang imuha pa yung moderator, imuha pa yung amigo. Kauban sa badista. Pabori mo na tanan. Gapo, gwapo na kayo nga offer. Hatlok, di mo sokol. Ata na lagi. Ako ilibre ni mo. Ayaw, Brad. Mahulog mo, Brad. Kung librehon ko ni mo. Ihawan pa ito kag-adobo. Ayaw. Naghanib manok kareo. Ayaw, Brad. Inani, Brad. Dili ni mauwat anang imong libre pasahe, ihawag adobo. Kayang ending ana mo, ito mga Catholic Fitipender. Wala day ka suportang Katoliko, kay librehon pag sabadista.
Kaya kung nabuhay kag libre-libre, Brad, kung nabuhay kag libre-libre, ayaw nagyamong. Kaya ingon pa ni Brother Gabriel Sinyesa, kung waka pa dadi og 2,000, di juga kaanhag Cebu siguro. Ang tuyo ato ni Brother Gabriel Sinyesa, nga gapadasag 2,000, kay para lang yun madayon tong debatiha diha sa Cebu. Di mo to, nagpasalamat ka, gablag-blag ka dito, anak kasi mong research nga, salamat ta, salamat ta ni David Sinyesa, nahimo ng David. Di ba? Dan kasi Alpares, kasi kanay mong kauban ba si Alpares? O kasi Rolando Alpares. Ay, sa pamilya sa nakopit, na-booking ninyong bakak niya, masapaw ka. Si Rolando Alpares, nangayo siya, pagpa-sponsor siya, og mga lain-laing version og Biblia, kay kuno para i-counter kuno sa mga bakak. Nasakpan man, gidelete niya ang comment ito. O kanang nasa group chat. Ako naman na screenshot naman. Ingon mo bisag, kasi may nag-ingon mo nga nangayo. Oh, grabe. Mga bakakon kay mo nagko. Nya karon ni among kun mo anang imuha miyong nabulit bakak pag sore. Kapo. Gihagit bitaw ka na kung online, babag mo na. Paminaw. Librehon ka na kung sete. Ayaw, lagi Brad. Dili may mauwat na libre-libre, Brad. Paminaw. Librehon ka na kung sete. Pilas na libong. Si Kuhan. Bisa kinsa imong kubanon. Karon. Kung di po ka mo sugot, kay abi pa lang, way nag-sponsor din mo nga mga asise. Di, ikaw na magplitian hidiri. Ano naman nakasayon? Kung dili ka, kung napay kondisyon. Kung gusto juga harong nako, libre habig plite. Kay panitan ko na inyong bakas, anhaon ta mo diyan sa inyong lupa, bisan sa inyong tugkaran. Brad. Ako di ko ba? Sobra ko tayo. Be daw ko na sa madok. Paminaw, tadi sa inyong tungkaran? Basta tangkag dunggan, talawan. Wala na lang tangkag ba, kaya dagko makinabuhi di Brad. Paminaw ha, bisa pag sa inyong tungkaran. Why problema sa kuha? Nani ba? Ang imong gusto, paminaw sa ba? Ang imong gusto, di man maminaw ni, di man maminaw, kay gusto niya saray paminaw ni kalakihan ni, sus pabida. Sayon na kayo ako, dildi mo. Kunya karon kay puros ka balibad, gipakita nimo sa mga viewers nga sa ligra kag pamutbot sa social media. Personal ta kag latagan ng ebidensya. Ayaw, Brad. Inani ba, Brad? Paminaw sa. Ang akong gusto, nanalaw, talawan! Diri na to makita ang pagkabayot aning Julito daig.